Sa paghuman sa tuig nga 2025, unta wa nay bagyo pa nga mosulod sa Pilipinas. Atong iampo sa atong Ginoo nga unta iya kitang ilikay sa unsa mang matang sa katalagman, labi na sa mga bagyo o sa pagbaha. Sayod ta nga tungod sa mga pagbaha sa mga miaging mga adlaw, bulan, semana, daghang makinabuhi ang nakalas. Though di nato kontrol ang kinaiyahan tungod kay di man ni saklaw sa atong kakayahan o sa atong kaisipan. Apan kini dili magrabihan kung ang mga tawo nakita nila or nakita nato or makita nato ang bili sa mga binuhat sa Dios, sa atong mga kabukiran, sa atong mga kakahuyan. Usahay daghan kay mga illegal logging or mga illegal loggers, gipangputol ang kahoy sa bukid. So unsaon pa man pagkontrol sa tubig kung wa nay mga kahoy ang atong mga kabukiran, kung kinikalbo na, wa nay mo absorb sa mga tubig. Kung tan-aw nato ang mga kabukiran sa atong nasod, sa atong mga lugar, usahay makita nato nga daghan na gyud kayo ang kalbo nga mga kagubatan or mga kabukiran tungod sa kining mapagsamantala nga mga naa sa posisyon or mapagsamantala nga kana bang naa sa pagbuhat niini. Ug ang resulta, ang kita nga mga nasa ubos, mga pobre, kita nga mga wala sa posisyon ang apektado kaayo. So mo kinang kinahanglan atong makita ang bili sa mga gibuhat sa Ginoo. Tungod kay mao punay mo protekta kanato. Illegal logging, so unta kini makontrol sa atong gobyerno. Kining gitawag nga quarry, di ba, ang bukid gina quarry na mga illegal quarries nga mga panghitabo. So what will happen kung kana buhaton, so na ay sa man landslide, flash floods, ug ang resulta di maayo ug daghang mga kinabuhi ang nakalas niini tungod kay di man nila makita ang value sa kinabuhi tungod kay gusto nila nga magpakadato o tungod kay naay kwarta diha. Apan ang resulta di maayo. Kung ginang kaniadto pa man, usahay ang atong mga binuhatan or ang binuhatan sa tawo na kini mga consequences. Kung maayo na ay maayong resulta, ug kung dautan na apoy dili maayong resulta. Sama ni gingon ni Micah in the book of Micah 7 verse 13, "Yet the land shall be desolate because of those who dwell in it, and for the fruit of their deeds." So gingon sa Ginoo, though it talks about Israel's sins, pero applicable kanato nga kining sala sa Israel, same thing, nga naay desolation of the land as a result of the sinful actions of its inhabitants. So same thing kita, for example, kita gaantag pag bang higayon nga mopuyo sa kalibutan or sa lugar kung asa ta. Kung ato ning gubon, kung ato ning dili maayo ang atong pagdala niini, what will happen? Munang naay mga pagbaha, flash floods, ug naay mga resulta nga dili maayo tungod usahay sa kinibang mga binuhatan sa tawo. So unta kini ma-control sa mga katawhan, labi na nato, we should always kanabang think the other people, di lang kay ang atong kaugalingon. And also dapat ang magtanom og daghang mga kahoy. Binang dapat magkaroon ta og mga tree planting sa mga kabukiran tungod kay kini mao'y mupugong sa anang mga landslides, pagbaha o pagkusog sa tubig. So dapat mahimutang responsable labi na sa kining lugar kung asa kita nagpuyo. Again, salamat ug unta ang Dios magapanalangin kanato ug protekta kanato. Mayong gabi.